For today's video, makita mi ninyo nga naa sa mall o makita mi ninyo nga maghapin sa notebook kay syempre hapit na ang sugod sa klase. Nagkuyog di ay mi sa akong anak nga si Jenna Rain. Nami karon sa SM. Nananaw sa mga books pero ang among giuna og tanaw ang electric fan. Mahal sa jud ang electric fan kay reklamo man ang akong anak nga babae init daw kay wala siya naigo og electric fan sa ilang room. So palitan ni nato siya og kanang chargeable nga electric fan, kanang gamay lang ba nga igo lang mahanginan iyahang naw. Gipapili na mo siya. Pero wala mi nakapalit diri kay mahal man ngita mig barato. So wala na ko naka-video sod sa mall na malit didto kung asa mi nang malit. Dito mi nakapalit sa metro kay mahal-mahal man jud ang SM no. Ngita mig barato-barato. So mao ni among napalit na, wa jud ko ka video, dili kaayo daghang tawo no. Ambot wa ko kasabot, wa ko kahibaw kung nauwahay ba mi una-una pagpamalit kay wala naman kayo tao na malit. Unya di na sad kayo kompleto, wala na yung mga color nga notebook. So mao ni among gipamalit. Final, kuluran pa ni namo. Unya butangan og name sa teacher, subject o grade. Si ate nag-cut na sa mga names ni Sky, kuti kayo ang gibuhat. Inigaw man, kaveran o plastic. Kuya, naningkamot sad siya, nag-cut sad siya para sa iyahang mga notebooks. Unya, busy kay sila sa ngatanan. Iniguman sa ilaha, si Sky nasad, iyan nasad mga notebook ni Sky. Mao ni ang notebook ni Sky, 12 ka buok. Brown na tanan. Kana tanan, isa ra ang ibilin ana, isa ra ka brown. Ang rest ana kay kulura na og lain-laing color. Sus grabe sa una ang mga notebook namo sa una kay isa ka notebook, duha ka subject, tungaon. Ya wala pa jud color ang mga picture pa jud sa notebook kay mga artista, maginilugay lagi mi. Isa to ang sikat nga artista, aw mao to amo hang kwaon. Unya inigabot sa school aw magpakita dayon unsay mga picture sa notebook. Karon wa na jud na uso. Grabe, every subject lahi-lahi color na ay white, red, black, orange, yellow, pink, tanan color na agyod. Maunang grabe ka kuti nga naningkamot sila maghapin. Nalipay taon ko kay kuan na ba nakapahuway na ang mama kay sa una baya si Maymay ug si JN sunod ra man sila. Ako tanan nya kada isa sa ilaha pila ka book notebook plus books pagyud. Sus kadugay kayo na ako ana mahuman. Ang ako ana style, akong ikat ang mga name, subject nya teacher. Sus tagsa pagyud na perting kutiha. Pero arang-arang na lang to kay kumpleto pa man ang mga color sa notebook. Ang ako ato name na lang unya plastic cover dayon karon na double ni among trabaho. Perting kutiha ani nagsugod mi buntag na human nagabian jud mi unya na may kulang nga wala namo napalit didto sa among gipalitan sa metro. Nilakaw pa jud mi, naabta namo nga si ate ug sukoy pa nahuman ako na lang ingnan nga katulog na lang mo kay musayo pa mo ugma luoy kaayo. Gipakatulog na ako sila kay nay naman. So ako ang nagtiwas sa wala nila na human og cover. Kay gamitonon man nila naa gani sila gipang transfer gani ka isuwat nila kay wala man dayon mi nakapalit kay gusto na mo kanang tingbon ba kay naa man si ate wala pay di pa kumpleto iyang requirements niya naka hatag naman ang ubang teacher nga mga requirements so giusa na mo palit. So naa sila gipang transfer. So ang mama to the rescue. Ako ang nagtiwas. Nakatugtog jud kog dugay-dugay ato gyud unsa na tong time kay need gyud nga mahuman na para mahuman na gyud pa dili na magbalik-balik lisura lagi kay nabuwag-buwag man jud ang among napagpalit dili gani sa isa lang pagpalit na kumpleto dayon ni adto pa mi kay walay kanang papel nga lengthwise sige mi pangita na world map kay nahurot sus Ginoo ko kadaghan sa ilang gipamalit oy. So makarelate ani ang mga mama nga daghang anak na ay tulo na ay duha nga magpalit ka diha na gani kumpleto na gani nga di man jud makumpleto bisag unsaon. Sus grabe nya ay nag-abot maghapin mo to gipasayon ako pakatug akong mga anak. Morning nag-start, nagabihian nireklamo gud akong gamay nga babay nga sus morning pa man
naghapin nga nung naabtan maggabi o di ba ing anak kakuti kay magkuan pa man ta maglakaw-lakaw unya nilakaw mi sa kong bana takahibaw ang naghapin na concentrate ba gyud so ing anak guys so ipadayon nato ato pagtan-aw naging anak pero si Sky yahay kay kinabuhi nagpayaka lang wa jud ni apil si ate ug si kuya naningkamot taon nga mahuman ni ilahang notebook relax lang kaayo pero ba ni sila kahibalo nga gi-videohan nako sila wala jud nako gipakita ang cellphone nga nagatubang sa ilaha kay kung makaibaw ni si kuyang gi-videohan muhunong man di naman ni maghapin sa iyahang notebook wa jud ni sila kahibaw si ate kay si Sky nagpa movie man nya ang cellphone gipabarog ra nako sa tubangan nya ako nagkaon gipasagdaan ra nako sila nga naghapin kani nga time nagcut pa ni sila sa giprint ni ate nga mga name subject teacher inga na ba concentrate kay sila may ra jud nga butang nako sa ilang atubangan udto pa ni nga time kay sa usano kani akong pag video pinakalit-kalit lang gyud ni di lang jud ko magpakita liso-liso lang na siya pinakalit mao ni ing biya perting daghanang sagbot kana bang mga tinabasan nga gagmay nga lisod kayo pamuniton mga plastic tibuok yun mausa ka ako mga liling na apil sa bisyo laban lang taan ni mga inahan grabe ka busy sus lakaw pa ko ani mamalit pa kani nga time napay kulang inganaan guys kato siya wala pa toy plastic inga na sus grabe ka gubot ang isa relax lang pa jud na human si Jan ninyo inga na guys ang buhato numan color butangan na sad og inga na gyud kani nga time mupalakaw pa mi ani mamalit pa mi kay na pa man jud ni kulang di man pwedeng paunya-unyaon dapat tiwason kumplituhon ingani kakuti ang mga inahan makarelate jud ang mga inahan ani requirements perting taasa kana bang lisod kayo bang maghapin ka unya hindi mo makita ang kinatumyan no lisod jud kayo ni pagpangita mao ning problema basta maghapin ka og mga notebook wala ko kahibaw sa ang tumoy ani murag mao ni ang inyuhang gunting gani dili na moagi ing ani alang di ba moagi nindot na kayo na upat ko da nga mong gunting nagingnan ko nire nga magpalit og gunting wa ko nagpalit ini gunting ani hait kayo ni gapon pagpalit og gunting yang among tigputo sa scotch tape kadugay man kayo ani iyang job wa niya gitarong tarungan na ang job kasi mamalin ang laba ko tawanan ni resign na ang among kuan kaya kinahanglan ang job tarungon para hapsay ato diri pag kuan napalit nag notebook sobra pa imong salary karon burger nga akong buhaton para ugma imong baon grocery pa mi ni kuan ni papa usama ma di pwede mga kwarta baon ra ay pagdali na diya akong kuan dugay man kaayo ni dayo ni mahuman atong pag hapunan na ta nagracking chair ang ni siya